of Jesus calling, who will go and work today? Fields are wide and harvest waiting, who will bear the sheaves away? While the souls of men saying, there is nothing I can do. If you cannot speak like angels, if you cannot preach like Paul, you can tell the love of Jesus, you can say, sound the message, every captive may be free. Sound it for the heaven laden, we will longing to be free. Sound the Savior's invitation, sweetly saying, come to trumpet, trusty watchman, blow it loud on land and sea. God commissions, sound the message, every captive may be free. I love to tell gabi na usab mga pinalanggang mga paglaom. Welcome na usab sa lain na to nga topic ni ining kagabihon. Ang atong topiko ni ining higayuna mao ang gitawag og the fabulous skin. Ang nindot kayong panit. Akong gitimbaya ang tanan na to nga mga kanunay nagasubaybay sa ato ang mga programa diri sa Hope Channel. Ang atong mga Facebook viewers, YouTube subscribers, ang nagasunod sa atong Hope Channel and sa atong Hope Radio, usab,
nga nagapaminaw, maayong adlaw o maayong gabi kaninyong tanan. Well, nining taknas kagabihon na napuntay lain kay nga interesante kayo nga topiko nga mao ang panit. Sa gamay pa ko, puti kayo akong panit. Muna nga ako ang mama, maglakaw ganimi, kinahanglan mag-coat, kinahanglan taas ka pantalon, kinahanglan nga nag-unsa, nagkalo. Pero pagkadako na nako, dili ko ganahan sa kong panit nga puti. Kay naamanggoy panultihon nga mas nindot ang tall, dark, and handsome. Pero never mind. So dili ko ganahan magkalo. Dili ko ganahan magtaas-taas o kanang jacket panahon nga maglakaw sa kainitan. Pero importante di ay kinisya mga pinalanggang mga kapaglaom. Atong isgutan ang nindot kaayo nga panit. Ang ato ang panit mga pinalanggang mga kapaglaom. Nilangkog kinisya sa mga layers of flat og stock sails nga gibutang dinha, gipalapa dinha diha sa ato ang lawas. There are three layers of the skin. Ang epidermis, the dermis, and the hypodermis. So kining atong panit, kining atong panit karon, pila ni siya ka layer. Nakahinomdom ko dito ko sa Australia. Pirti ka tugnaw, tugnaw as in tugnaw gid kayo, des Pilipinas ayahay kay dire. Pirti magyong tugnawa. Naana kay sanina sa sulod, naa pagyog kay kung imong akong huna-unaon nga mura kog nagstacking, pagkuman aya pagyod nagsulob og mao nga pantalon, aya pagisulob ang pangsimba nga pantalon, same sa sanina. Pila ka layers, I think 3 layers ang akong gisulob para lang dili ka matugnawan. Ang atong panit mga pinalanggang mga kaigsunan, gibuhat kini siya sa Dios nga grabe ka makatingalahan. There are 3 layers, the epidermis, the dermis, and the hypodermis. Ang atoang panit mga kaigsunan, kanunay ni siyang nag-renew sa iyahang skin cells. Iyan ay kanunay ginatulod, no? Nga ang daan nga mga cells, daan ni mga panit, mahulog na siya o niya mapulihan o bag-o nga panit. Munang bisan human kag kaligo, maglugod ka, naagya po'y murag hugaw. But actually, kana siya ang imuha na ng panit. Sa panahon nga sington ka, pwede ka maglugod. Imo makitan, wala mo tako nagawa sa dito sa kasagbutan. Nga nung naamay manggawas nga hugaw, kana siya, mga silyula na siya, diha sa imuhang lawas, nga nitigulang na, o kinahanglan nga siya, mapil off na siya. Ang atuang panit, diha sa ilalom sa atuang panit. Diha gibutang sa Dios ang mga nerves. Diha gibutang sa Dios ang mga sensory receptors. Diha gibutang sa Dios ang mga sweat and oil glands. And even the hair follicles, gibutang sa Dios diha sa ilalom sa atuang panit. Ilaliman ka natay sweat. Dili sweat na tam is. Sweat. Sweat ba? Bahala kung saan nga napag-pronounce. Basta, oil glands. Nga sa panahon nga mo dry ang imuhang panit, mugawas na siya ang sibo aron maproteksyonan imong panit nga dili magliki-liki. Wow! Ingana, kanindot mga pinalanggang mga kapaglaom, ang pagbuhat sa Dios nganhi ka na to. Iyat ang giumol, gikan sa yuta. Apan iyang gi-upgrade ang yuta o nahimo kining buhi nga kalag. Nindot kay panit. Usay magtanaw ta sa uban nga mga puti. Ganahan ta silang panit. Kay puti kayo. Pag-abot nila diri sa tua, magsigig bulad sa init. Ang kitapod ng mga Pinoy, nagsigi putag-tago kay hadlok mainitan, hadlok maitom. Sila gustong maitom. Kita, gustong maputi. Ang ato ang panit, mga pinalangga ng mga kapaglaom, gihimo ni nga protection sa Dios
para sa ato ang lawas ug ang mga organs nga naa sa sulod sa tong lawas. Now, niadiri ang layers. Kanang akong gisirkulan din ha, nga murag dili man na circle, murag man sa mapa, mao na siya ang epidermis, ang sunod ana ang tunga-tunga ang dermis og diha sa pinaka ilalom mao ang gitawag og hypodermis. Naa diha sa ilalom ang gitawag og eccrinsuit gland. Nga mao siya ay maghatag og sibo sa imuhang panit. Matingala ra taw sa nga atong naong sinaw, murag nay oil naghan ng gawas. Protection na. Automatic na siya. Makadetect siya sa temperature nga init kayo, magsingot ka. Makadetect siya sa temperature nga bugnaw kayo, mo-close na siya ang atong mga pores pod. Naa din ha ang sebaceous oil gland or sebaceous gland. Naa din ha ang sensory nerve fibers nga nagahatag og signal paingon sa imuhang brain. Imagine ka, bisag karon imong testingan, kusion nimo ang imuhang panit. Then you can feel the pain. Di ba? Mabati nimo sakit? Diha sa imong panit, naa din ha ang mga sensory nerve. Nga muhatag og mensahe agi sa imong spinal cord paingon sa imong brain nga naay part sa imong lawas nga gikusi. Or maybe nasunog, maybe nakafeel og bugnaw, maybe nakagunit og init. Automatic na siya. Dali ra jud kaayo na siya. So niya ang function sa skin. Number one, siya ang naga-cover sa imong skeleton og sa imong organs inside of your body. Nahimo siyang protecting layer sa mga bakterya nga mo invade sa imong organ, sa mga fungi, sa mga fungus nga mo invade diha sulod sa imong panit. Ang atong panit sad, siya pod na ang naga-protection kanato nga ang ato ang lawas or body, dili siya mag-uga. Nindot kayo, no? Then ang atong lawas, asa ako nang gikayon gagina, kining atong panit, maghahatag siya protective nga oil, sibo. Aron, dili madaot ang imuhang panit. Gani kung ma-expose ka sa sun, ang sunlight turns the skin into a vitamin D proceeding organ. No? Mag-develop siya. Labi na, para usab sa ato ang bone forming. Now, kining atong panit magigsunan, it produces temperature and regulating sweat. Singot. Nga, imuhang babantayan diritso ang imong lawas. Muproteksyon siya. So, nindot kayo ang panit, mga pinalangang mga paglaong. But deep down sa atong makitaan nga panit magigsunan, naa din na ang touch receptors. Naa din na ang mga nerve cells nga mag-inform sa imong brain nga ikaw makabati og touch sensation. Di ba ang kumuhikap ka og kanang panit, lain nga panit sa tao nga kanang buhi dili nang patay? Di ba paghikap ni mo ana, naa na sila'y kanang pagbati. Either, sa diha nga adunay touch, either hard or soft. Ang paggunit sa imuha, mag-differ pod ang ato ang behavior or ang ato ang pagbati. It really differs. Now, niya ang pathway mga pinalang mga kapaglaom sa ato ang sense of touch, paingon ngadto sa atong brain. Una, dinha sa ilalom sa atong panit, na dinha ang gitawag og sensory receptors. Ang signal dinha nga mabutang dinha sa imong panit. Like for example, gipaa kag lamok, sakit, katul. Kanang signal mga pinalanggang mga paglaom diha sa imong panit, ma-feel na diri sa ilalom
sa gitawag na tog sensory nerve or sensory receptors. Mopadaladay na siya sa iyang mensahe paingon ngadto sa gitawag og sensory cortex. Unya ang signal iyan ang dad-on paingon dito sa imong talamos. And there in the talamos mosulod na siya dito sa gitawag na tog motor cortex. So pagpaak sa lamok, muhatag siya signal ngadto sa brain nga gipaak kag lamok. Unya ang imong brain maka-decide dayon tungod sa motor cortex, maka-decide dayon siya nga oy gipaak kag lamok, hapaka. So automatic, di ba? Automatic siya. Then ang signal moabot dito sa imong cerebrum going down to the spinal cord, back to the spinal cord, and then dito sa imong sensory nerve and motor nerve og dayon muhimo kag action. Di ba? Napasok ka. Unsa may imong himuon nga napasok naman ka? Unya naghatag na mag-signal paingon sa imong brain nga naiinit din ha. Natural imong ipalayo ang imuhang panit didto sa maong init nga butang. Gihimo ta sa Dios niana mga pinalanggang magkapaglaom. Gibutangan og sensory receptors dinha ang atong panit aron imong maproteksyonan, makadetect ka nga naay ni abot sa imuha, na inihikap nimo maayo og dili. And sa diha nga gihikap ka, nagdepende na din siya sa imong reaksyon sa pagtandog kanimo. Okay, now kining touch receptors nga naa sa ato ang panit nga mao ni siya ang mga nerve cells nga naghatag og impormasyon sa touch sensation sa ato ang brain. Duha ni sila kabok. Ang isa gitawag og thermoreceptors. Kaning thermoreceptors diha nimo mabati. Diha nimo ma-detect ang init og ang bugnaw. The next is gitawag ni siya mechanoreceptors. Diha nimo ma-feel nga naay nagduot sa imuhang panit, naay nagkusi sa imong panit, naay vibration nga nasa imong panit. Onya imo pong mabati nga adunay nihikap nimo nga soft lang. Naa poy imong mabati diha sa imong fingertips. Gitawag na siya og Merkel's desk nga maghatag og impormasyon paingon sa imong sensory go up sa imong brain nga naa kay nahikapan humok gahi or init unsa ba nga naadri sa imong fingertips. Grabe son. Grabe mga paglam ang gibuhat sa Dios. All the connections was laid didto sa tibuok or dinhi sa tibuok na to nga lawas para nga ikaw maproteksyonan lamang. So nining kagabihon atong tanawon, we have two kinds of touch. Ang isa gitawag og social touch. Kanang social nga paghikap, sabi ni siya. Ang social touch itself has the potential to be anxiolytic and analgesic and rewarding. Buot pasabot nga ang paghikap sa imuha either maayo or dili. Either makahatag nimo kalipay or dili nimo makahatag kalipay. Either makatawa ka or masuko ka. Gitawag na siya social touch. Now, kung atong tanawon, nadiskubrihan nga adunay under the social touch, we have the what we call the affective touch. Kining affective touch, mao ni siya nga ang slow moving or low force mechanical stimulation nga makahatag nimo kalipay. Di ba hikapon na imong liog? Oy ganahan ka kay gikap-hikap ang imong liog, imong ulo, ang imong abaga. Kanang affective touch mao na siya ang gigamit dinha sa mga kanang ginahilot ka. Nahilot nga hard, nahilot nga soft, nahilot nga moderate. So ang pagtandog ana makaapekto
maka-apekto sa imuhang behavior. Maka-apekto sa imuhang unsay sulod sa imuhang brain. Maghatag siya reaction kining affective touch. We have also the interpersonal touch. Kaya bitaw, hikapon ka diri sa abaga, hikapon ka sa imong siko, unya, imong kuhiton ka, gitawag na siya interpersonal touch. Touching the shoulder or the other or the elbow, arms of other person, gitawag na siya interpersonal touch. Kalapak-hapak, unot-unot, mura na siya og interpersonal touch. Pero naay skin-to-skin contact. Kini siyang skin-to-skin contact, example nini, mao nga sa diha nga matao ang bata, unya, human na siya natrapuhan, ibutang dayon sa dughan sa inahan. Aron mabati niya ang kainit sa iyahang inahan. Skin-to-skin. Ibutang sa dughan sa inahan nga walay tabon. Kanang diha gyud sa ospital, ibutang na nila para nga ma-feel sa bata nga naay other init outside diha sa iyang gigikanan or outside sa tiyan, I mean. So gitawag na siya skin to skin contact. But we have to remember, mao ni siya ang gamiton usahay sa yawa sa pagtintal kanimo. Mahikapan gani imong kilid, mahikapan imong tangkugo, mahikapan og asang mahikapan, mura po dayon tag kanang bitang gabi nga nalaya. Nganong gihimo na kong example ang gabi? Ang gabi dugay na siya malaya. Napoy sagbot nga gitawag na to og kanang hibi-hibi or bulunsari sa moa. Imo gayon ang mahikapan, mudiritso gyud na siya kanang tiklop. Brothers and sisters, kini nga klase ng mga avenues o sani siya sa sudlan sa yawa kundi nato babantayan. Social touch can convey different emotions, either love and gratitude, either harassment and envy. Lain-lain ang atong experience sa diha nga ikaw gihikap. Kanang laparohon ka, unsay imong bation? Pak, sakit kayo. Ah, mudagan na yon. Dito sa imuhang brain, nga gisagpa ko, sakit kayo. Pero gihikap ang imong naong, mingon dahin ka nga, ay, gigopuhan siya sa kuha, gigopahan siya sa kuha. Kaya gihikap niya kong naong. Ingana, mga pinalangang kapaglaam, ang gitawag o social touch. Now, the other touch is the spiritual touch. It touches the soul for a change and a better state of life. Kini mga pinalanggang magkapaglaom, mao ni siya ang gigamit sa Dios sa pagtandog sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. The moment that we hear something from God, the moment that we see, read what is in the Bible, musulod na sa ato ang mga senses, then it will go to our brain. Unya, pag-abot sa atong brain, iyan ang i-store dito sa ato ang utok. And then, we can decide unsa itong himuon because of what the things that we have learned. Ang una sa mga bata, sa di pa kayo develop ang ilang utok, ang ilang memorize, Jesus sweep. Sunod, God is love. Unya, ang kanunay nilang madunggan nga ampo, maora gyud an God bless this pod. Amen. Pampuon nimo nag-worship, ang ilang iampo ana, mao ilang nadunggan kada kaon, kay katuluman magkaon sa usa ka adlaw, ang na-store silang utok, God bless this pod. Amen. Pampuon nimo during worship, ang iyang iampo, mao nang ampo. Pero imo na siyang tudloan sa ampo, iyan ang ma-store sa iyang sulod sa iyang brain. And this spiritual touch, mauni siya'y maghatod ka na to sa pagkamaayo nga inanak sa Dios. Now we have the shielding process. Unsaon na to pagbantay mga pinalangang magkapaglaom? Simple lang. Let God
be the caretaker of our lives and let us cooperate with Him. Kinahanglan nga atong himuon ang Dios nga maoy maga-amping kanato. Kinahanglan ta mo cooperate ngadto kaniya. Aron ang yawa dili makasulod. The shielding process will just follow kung ikaw nag-cooperate ngadto sa Ginoo. Ang pag-amping sa Dios kanimo, pag-protection sa Dios kanimo pinaagi sa mga lingla sa yawa, mahimo lang ni siya kung imong gihimo ang Ginoo nga maoy imong caretaker sa imong kinabuhi ug ikaw nag-ooperar niya. Love God is essential for life. Ang paghigugma kaniya sa Dios kinanglanon na sa maayo natong kinabuhi. Para nga imong makamot ang perfect health, kinahanglan nga atong kasing-kasing mapuno sa paglaom, mapuno sa gugma, mapuno sa kalipay. Wow! Nindot kayo ang gisulti ni Sister White, mga pinalanggang mga kapaglaom. Ang Ginoo maoy atong gikinahanglan kanunay sa matag-adlaw. It's not a dollar bill every day. It's not all what we need sa atong kinabuhi sa matag-adlaw. Apan labaw sa tanan, ang labaw na to nga gikinahanglan, essential, mao ang gugma sa Dios. Now, kinahanglan nga atong bantayan ang gitawag na to lower passion. Must be strictly guarded. Nga naman, kung ato ni siyang maabios mga pinalanggang mga kapaglaom, mao ni siya magaguba sa ato ang lawas. Magaguba sa atong kasing-kasing, magahatag o dili klaro ng mga pagtulunan din ha sa atong una-una. Then disease or sakit, musunod ayon. O sa dili tama ka maglisod ta o tanaw sa maayo o sa dili. Now, pagtanaw ni mo din ha, nga naisudan din ang alami, upili jug ka. So, yun sa iyong gigamit. Mata, then ilong. Pagtanaan mo, ah, lami ni. Pagsimot mo, humot kini, ah, kinira ako ah. But remember, nga sa diha nga imo nang gitanaw, if it's just for the gratification of yourself, bantayan mo na, kay kana siya, mo'y muhatod sa kadaot. Nakatisting me, dito sa Thailand. Sa last na mga gabi dito sa Thailand, gitilawan ako ang tanan nga mga tamis. Tanan gyud nga mga tamis. Wala ko ni kaog kanon, wala ko ni kaon og gulay. Polos gyud tamis, dessert, juice, dessert, tapioca, unsa pa tong uban, mga cookies. Ako gyung gitalawan tanan. Lami siya primero, pero pagkagabi ang akong tig-ab aslom. Kung ang atong una-una, sometimes, gusto ta o atong pasugdan, atong pasugtan, I mean, ang atong kaugalingon nga passion. Indulge sa mga pagsulay. Nga lami kayo din nga kalanunon. Di ay kana siya maghatod o kadaot sa tuang lawas. Nagayon din na mga kaigsunan. Sa balang ng kasulatan, flee fornication. 1 Corinthians 6:17-18. He that is joined unto the Lord, bound up with Christ in the covenant of His grace, is one spirit. Atong himuon magigsunan. Ngayon niya, do not stop for one moment to reason. Satan would rejoice to see you overthrown by temptation. Do not linger to any temptation. Pag-agi ni mo, uy. Kanang mag-agi ka sa mga, kanang bitawang mga red lights nga mga districts, red lights ng mga lugar. Sir, on sa imo, sir, daghan sila og pangutana sa imo. Bantayan ni mo, do not linger. Naguban mi sa amo ang, naiamo ang tulumi naguban, pulos mi mga workers, diyan tumigtagom.
Pag-abot na mo sa Tagum, nakasulod niya itong tindahan, nagulat while waiting sa amuang kauban, nakasulod niya itong tindahan, tindahan sa pulos mga masajer, mga higdaanan nga mo lihok-lihok ra. Taod-taod, giduol na dayon mi sa katong ilahang mga receptionist. Sir, unsay ato, sir? Kani siya, sir? Lamik ni siya, sir? Kani nindot kayo? Uy, muduol, sad? Unya, kay di lang muduol, mugunit gid sa imo, sir, lamik kay ni sir. Unya, itistingan din niya, masad sa imong likod. Ya, ikaw po nga nakakita sa advertisement, ganahan po ka. Akong ginan ng kauban, doy, ayaw pa ila diha, doy. Kay makapalit juga karon ana. Niingon dayon ang isa ka receptionist, sir, kung naa kay 2008, ano, that was 2012. Kung naa kay 2012 nga 100, dako na siya points, 50 points na siya, makahangyo ka ng bangko nga naay masad sa likod. Wala liman ka. So nagpakita siya og 100 bill. Sa kini sir, wala nilain niya sir. Di ay, kay tanahon na niya, pila ang sulod sa imuang kwarta. The next is, ang ETM na. Unsa ang imong ETM, sir? If BPI, Land Bank, or BDO, dako na siyang point, sir. Uy, gitagaan na mo kanang ETM sa bangko nga naasa mo, ah. Isa nga, sir, kanisya, sir, kay 5 points na ni. Kay dili man BPI, dili man dagko nga bangko. Ang yawa, igsoon, maningang ningkamot, ginasiyag, daghan nga pamaagi. Now, nagayon niya, do not stop to argue the case with your weak conscience. Turn away from the first step of transgression. Ato ning bantayan magkaigsunan. Every day, kita igsoon, gialirungan og mga problema. That sometimes, mangita tag kasulbaran sa itong problema. Daghan tag problema, financial, relationship, interpersonal relationship. Maybe natay problema sa itong banag, sa itong asawa, natay problema sa itong mga kabataan, natay problema sa itong isig katao, isig kamimbro, kauban sa trabaho. Bantayan na to, mga pinalanggang mag-exon. Let the hand of God touch you immediately. Parang ikaw dili makahimo og another decision nga ikaw makasala. Nagantag mga problema, no? Kwarta problema, ngita kag pamaagi, ang uban manulis, ang uban mangilad, pastilan. Ang problema nga gihatag sa Dios nga ni kanato sa panahon nga naa kay problema, naa kay kalisdanan, let the hand of God touch you. Adunay usa ka kanta magkaigsoonan nga gi-compose ni Bill Gaither. Nga nagulohan, He Touched Me. This is a very common song. And I like the chorus. He touched me. Oh, He touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened. And now I know He touched me and made me whole. Sa paghikap sa Dios nga na kanimo mga kaigsoonan, ang imuhang problema mawala. Makabaton ka og kalipay diha sa imuhang kalag. Makabaton ka og kaayuhan sa imuhang masakiton nga pagbati. Makabaton ka og kusog para makahimo ka sa pagkigbisog sa pagsulay nga niabot sa imuhang kinabuhi. Sa diha nga atong nahinagbo ang Dios mga kaigsoonan. It is the spiritual touch that makes us go down sa atong estado og nagpabautismo og sa imong paghauas. Ikaw nahimo ng bag-o nga tao. Let the hand of God touch you. Kay kung pinaagi niya na ang atong problema mawala, ang atong load of guilt mawala, ang ato ang kaulawan sa kinabuhi mawala. Kay ganuman, ang Dios baoy
naghikap kanimo. Mga pinalanggang mga kapaglaom, naamoy cellphone, pwede nyo i-download ang kanta nga He Touch Me. And there, kung imong sabton mga pinalanggang mga kapaglaom, maunay makahatag kanimog kalig-on, kalipay, tungod kay naa ang Dios nagaunsa, nagauban kanimo. Sa sunod nga gabi, ano, ugma, buntag sa Sabado. Our next topic, nag-uluhan kanisiyag, guarding the portals against the wiles of the devil. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, mga pinalanggang mga kapaglaom. Of Jesus calling, who will go and work today? Fields are wide and harvest waiting, who will bear the sheaves away? While the souls of men may be free.
gamhanan ug balaan ang mga Dios, niining takna amahan aniya kami nagaduol nga anak kanimo. Hikapa ang among tagsa-tagsa kakinabuhi o Dios aron kami magabaton ug kalipay. Hikapa ang among tagsa-tagsa kakinabuhi aron kami makabaton ug kusog labi na sa among pakigbisog sa among kaaway nga mao ang yawa. Tabangi kami amahan, guniti ang among mga kamot nga dili kami mahitumpawak sa iyang tentasyon. Niining higayon na amahan, ani ay mga prayer request nga gipadangat dinhi gikan sa imong mga kaanakan. Ang uban kanila amahan adunay mga balatian. Naa sa balaing tambalanan, hinaot o Dios nga ikaw magahikap kanila. Ang uban kanila o Dios naara sa nang Pinoyanan nga adunay mga balatian, tabangi sila amahan. Aduna kami mga kauwanan sa buhat nga adunay mga balatian, hikapa sila o Dios nining takna. Ang among mga minhals kinabuhi nga naa sa mga tambalanan nining takna, hikapa sila o dihuga sila sa imuhang balaan nga kamot. Ginoo ni ang imuhang mga kaanakan nagapaminaw nining tibok nga semana. Tabangi sila o Dios nga ang ilang kinabuhi, ang ilang relasyon nga kanimong hugot aron sa bisan unsa nga tentasyon sa yawa, sila magamadaugon. Salamat Ginoo nga ikaw magauban kanamo, hangtod nga ikaw magapadayag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.